Ako si Jaren, ginaingon kung tinuod ang gugma sa usogusa, way si bisan kinsa makapugong nini. Morning nitubos akong kinabuhi nga, di na ako mahimong may kalimtan. Milagro ng hugas plato si Jaren. Pa, humana ko gugas, may isulti ko nimo. Ngayon na sa kagkwarta para sa imong panguyaban nga babae. Sus, anak, yung taon eh. Hunong ng taon na nang giilad ka ra nila, anak. Giilad ka ra. Kaya bisag, habulan mo pa ang mga babae sa imong sapi. Fake gid nang ilang gibati diha nimo. Kay sapi. Kay batikog naong pa, mauna. Kapag itagatiwas. Kana, mauna. Asam ko naliwat. Ha? Panurlito? Nako. Ikaw sa gipangaan ni mama nimo kung hain nato ron ibutang sa Ginoo. Di ko muto niya na pa eh. Ikaw gyud. Dili ko muto ana. Gipangaan kag unggoy ni mama nimo. Mao na resulta nga murasad kag unggoy. Gipangaan sa day kag unggoy sa imong mama. Mao si Lula. Busit ka. Bos-bos kada ganong. Ari man banda ginako ang tanan ba noong sa ba. Balag unggoyon tagdagway Jaren. Basta wa tay giatakan nga tao. Nabuang ka na ba, Chloe, ha? Wa pa manggod, Mama Layla. Ngano di ay kun mo ingon ko nga gusto na kong saktan si Jaren, nabuang na di ko anak. Por Diyos, por santo ni mo. Batig naong ka na si Jaren, Chloe. Bati mo po tagnaong good, Mama Layla. May nalang na doon ni lalaki nga nanguyab na ako. Kay di ko tantong batignaw. Kay may lalaki man nga nakagusto na ako. Hilom na, Chloe. Kinindagway na to pang afam ni Day. Pangitag afam, mugwapa kas mga mata sa tao, ilabi na sa itong mga silingan nga hinawayon. Unsa man, Chloe? Sugton ako nimo? Ha? Jaren. Sige. Pagtuman si mong gusto ha, Jaren. Tanawon tag-unsay resultas kagaya sa iyong Muulit na lang ko sa amo, Jaren. Ayaw, Chloe. Nagsabot na ta. Nabala nagdaghang mipugong sa tong gugma, pero ipadayo na to ni. Sus! Ngita tamog pares nga mga gitsura, oy. Aron din mo sana nga itong dagway nga unggoyon. Unsa ni nga to? Babati ay dagway nga. Nagpares man mong duha nga mga... Sus! Yeah. Hindi na lang ako ipadayon. Basta! Dili ko mo yun. Nga anhin na siya matuog sa ato. Di ko gusto nila, Jaren. Ayaw sa pagkatulga din ni Baya. Dede matog sa inyong akong anak gabi, Jaren. O nang laylay? Alkansi mi ini kay babay maning ako. Nurlito, ipakasalan na itong duha, oy. Di na kumusugot, pero looy man po dito sa Chloe, eh. Nala, sige, ipakasal ta rin duha. Pagbasa sa Aklat ng Kawig. Nagbadasal giro ng mga kalag. Murubiyag di sa pagod na ako. Padayon ta sa paglakaw, Chloe. Di na to sila paminaw eh. Tara. Tana, Jaren. Pagbuwag mo si mong asawa, Jaren. Pa. Muro na sulbad. Aron li ka sakitan si mga buli-buli ang mga tawanan nito, masilingan nito. Sige nagpulpul. Ay, love na ako si Chloe, boy. Still, mag-usa man tao ng love. Kung kamundo ha, pirme masakitan sa pagbugal-bugal sa mga tao din eh. Sakto si Papa ni mo. Magbuwag na lang tang duha, Jaren. Hindi ko masugot, oy. Sugot na lang, good. Magbuwag ta. At ang obserbahan, nga kung kita yun, o hindi kita. Okay, sige, sugot ko, pero di ta mangitag ipuli, ha? Single tang duha, sugod karong adlaw. Okay.
dawatan ko kuha og picture sa lalaki. Hala, foreigner. Kining dagwaya na to pang-afam ni day. Pangitag afam, mugwapa kas mga matas tao, ilabi na sa atong mga silingan nga hinawayon. Sakto si Mama Laylay. Suwayan ka na kung makigrelasyon ko foreigner mo. Nahalin gid ang imong asawa, Jaren. Ha? Kung sinahalin? Kasi buot mo nimong ipasabot pa Nakita gyud sa duha nako ka mga mata nga may kuyog ang foreigner si Chloe. Ah! Unsa? Nga naman ikap nga gipatawag man minimong duha ni Chloe. Ha! Gibaharad man ninyo patyon ang foreigner ni Chloe. Death threat na, Kap, di ba, Kap? Bahad naman to. Kap, di ko makahimo nga mo patay tao. Uy. Nagselos kyug ka. Kadag sobrang selos, makapatay ba na? Mas angayan nga pareson si Chloe ug ang foreigner kay nimo ay Jaren, kay bati kay kagnaong. Oh, anong deka ng lelay? Di sa deka batig naong? Mas bati ka! Ay, sausta mga Mas anak. batig mong naong, oy! Mas bati ka, ay! Lingkod mo na! Lingkod ta. Lingkod ha. Lingkod. Nay na kung sa amin bongbong ni ako opisina. Barangay. Dungal mo atubang ng sa amin, Lele. Jaren. O ano mo minumarog ninyo? Chloe, asawa mo kang Jaren. O sa imong desisyon nini, ha? Mabalik na ko sa kiliran sa kong bana, Kap. Akalitsi. Ikaw, Jaren! Dawatan ako pagbalik akong asawa, Kap. Araman din. Hey, pauli mo! Dili! Di ka mo sugot! Pamauli mo sinyo! Mauli na lang. Way na mo si Mama Laylay. Niya, nagkabalik tang duha, Chloe. Mento pigit ang duha, Jaren. Dali, dali. Abi ni mo, pitingaw na kay ko ni mo. Labi ni kay ko. Sad. Mingaw na sa kay ko ni mo rin. Karon, Chloe. Linaw mo ka tang duha. Dali, nagubo naman tang duha. Ang Jaren. Karon, paimo sa tani. Jaren. Chloe. Nagugos naman kag bata, Chloe. Uy, naman ako na di ay kaday. O ba yun? Ito si Dugayan. Pakita ko sa inyo anak ni Jaren B, Chloe. Pakita sa atong anak. Ang bayot, Chloe. Ay, sige, Pakita siya. Tara, makita. Ay, walang pinag-iba. Awa, yun. Same as parehas niyong dagway. Uy, daon sa mga taon mo, uy. Ha? O sa maningin niyo? Pabati ay yung dagway? Ha? Balag mapuno mi sa saway sa mga silingan basta kay way makapugong sa among gugma ni Chloe. Balag mo ingon sila nga pabati ay og dagway. Mga kasama ang kaagi ni Jaren dinining tulmanon. What's the style? Pabati ay og dagway style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Danyosos Cabrera dalit sa RMN Drama.